buntag ninyong tanan. So niya nasad magampo na sad ta, magpasalamat ta sa kalain kabuntagon nga ato nadawat karon. So bani ko ninyo magampo ta atong litukon tong itudlo ni Kristo unsa ang pag-ampo og Dios Ama. So bani ko ninyo labi na tong mga dunay mga sakit nga moduol na to karong adlaw o sa sunod pang mga adlaw. Mga muyo ta aron giyahan ta sa Dios kung unsa ang natong buhaton labi na sa atong mga problema, mga sakit o kanang ato ang mga kimbuhaton aron magaydan ta niya. So dungan ta, magampo ta sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagkaygon ang imong ngalan, mabot ka namo imong gingarian. Matuman imong pagbuot din sa iyo ug maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Ingon alosa kami gikan sa mga daotan. Langit na mamahan, Lord, salamat na sa adlaw nga ihatag kanamo. Uban sa mga kaigsunan karon nga nagampo, nangamuyo ug nagapasalamat. Manginawat ni Ginoo nga imo kami gabayan sa adlaw nga tanan sa mga oras nga amo ang pagabuhaton ug amo ang unaw-naon. Manginawat ni Ginoo nga ikaw ang magkaunang ini ug imo kami tultulan sa insaktong dalan nga among subay. Lord, thank you sa kinabuhi, mga sa grasya sa adlaw-adlaw namo nga pagpuyo ning kaliputana. Kining tanan, Lord, among napahimuslan gumikan kay imo kami gitagaan sa gasa grasya sa kanunay. Usa ang among pagpasalamat among iabot diha sa imong bugtong anak Ginoong Hesukristo. Din siya ang pamatuod sa kalibutan nga ikaw ang nagpapangga namo kanunay. Sa kining tanan among ipangamuyog, ipasalamatan sa ngalan niya ni Kristo imong anak, among manluluwas. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. So daghang kayong salamat no mga kaigsunan nato. Ug mahinaot ko nga dinhi sa akong ginabuhat matag adlaw ang mga pag-ampo, pagpasalamat. Implo lamang kini aron kining ato ang ginabuhat inyo unta pong masubay ug basin pa diha sa inyong pag-uban kanako. Tagaan mo og kalinaw sa Dios. Tagaan mo og hapsay sa una-una o mawagtang ang inyong tagsatag sa kabalatian. So sa tanan nga mo duol na ko dire atog yung kanunay ipangaliyas kay taas-an ang atong pagabuhaton labi na tong may pagsalig pagtuo nga magpatamban duol lang mo dinhi uban sa atong mga pag-ampo o pagsalig nga ang Dios nay bahala sa tanan natong mga problema. So may buntag kaning tanan, daghang salamat. Good luck and God bless.